testingan to. Ang Inmax nagbaklay pingog Cebu City. Wa gina si Ohawa. Kay tungod ana akong maintenance. Kita tahu naron lami magi pamuntong ng lamaw ah. Kelebihan busing dagang kay butong oh. Tao. Lamaw mo. Uhaw yung kayo pinita. Sulbad ni kauhaw sa kainit no. Taon busing no. A few moments later. A few inches later. Grabe lami aning tuti. Ug tingid panahon. Mao ni akong maintenance. 10 years na. Mao ni akong maintenance 10 years na. Grabe lami Oh, napay mga email. Dili juga ma-overdose. Kani ug mao ni mong gamiton. Tinginit kayo labaw pares kubra. Grabe lami Uy busing. Oh, Tagbutong dia busing. Badi. Di ako maintenance. Power kayo ni. Power. Oh, lama pres kubra. Tito. Tito. Tuti, dili tito tuti. Tuti ni. Oh, Sama na mo panginbang na. Uwil mo na. dili. Mao ni maintenance pinakamaayo. Init panahon, mulakaw ka. Bisa pagbaklay pa ka pahingog Cebu City. Dili juga uhawon. Unsa? Be, imo na tabi. Magina uhawang Inmax. Biyaheng Cebu City. Ano ta tuglumpi nimo be? Kari na lang ko. Kay sa mga lubi sandaw kayo. Inom lang anak kay wa man ko na kuan na tungab ba. Wala man sa busing. Ay pagduduha ri gamay la so pwede ra na. Kaminggo busing no. Oh. Tayo di ba kay? Sige. Busing. Magpangita ka ha? Ay mo na. Igo inom mo de. Ina. Inom. Lami ba ni? Lami ni. Kaya sus kalami ana. Mo na maintenance ako sobra na po katuig. Paggamit nako. Diha mo ni. Tinas mo busing oy. Mama na maintenance ako. Tito. Powerball. Oh. Grabe no. Grabe ya. Unsa naman oy? Lami ko ni. Oh, hello. Oh. Kini testingan to. Ang Inmax nagbaklay pingog Cebu City. Wa gina si Ohawa. Kay tungod ana akong maintenance. Na mo na eksordahe. Ora busing no. Ora kondisyon lagi mong dagan ro busing. Kondisyon kay dagan pero maglakaw ko wa gina kondisyon. Grabe ya. Oh. Kita kagalina. Ako imo. Inay. Bra. Parehas ko nimo ba nga magkondisyon sa pirmi? Pasalipod ng saging ayaw pakita. Kaya sa atong sekreto basi mahibalan kanila nga. Oy. Kung say power nimo. O pasalipod gamay lang. Doon na pinabusing ay. Oh, sige. Bahala ka dia. O tara busing no. Mo na ni busing ki. Ako nag-isus kun huna busing para mopalit na ko sudod ni busing para makondisyon ko. Kani kay kuan man gyud ni kaning sulanan. Dili gid ni ilabay masagad og labay kay hugaw na kay atong mga palibot ug kung pasagad og labay ato gini siya ibutan sa punuan sa saging kay gawat na lang mahimo ni siya abono kung magatangan mo bato kay para di sa malili ana limpyo atong kapaligiran Mo busing. Busing ki. oh sige oh grabe ni grabe Inno Maga City murang pug ako may maintenance kong Inmax baklay pengog Cebu City di jud uhawon pari sunod ina ko ni taga street ya aris ako pre